Kinsa gyud kay kuha diri sa akong mga garden, sa akong mga tinanom ha. Hinay na magka hurot ni nga akong tanom diri. Dugay ra gyud kay kuga. Ay kani man siguro ning tawanan ni. Lingi-lingi maayo. Mapahiyaw pa. Tanaw-tanaw sa kilid. Duda na gyud ko aning lakawan eh. Ugid siguro ning tawanan. Okay, hurot na gyud akong tanom diri, akong mga lukbati. Kung mga tanom mo na gyud, wa naman gyud koy mautan. Pilawong kapayas, isa na lang kabukbunga. Matay duda ko ning tawanan mo ugid siguro na. Itong tanawon ning tawanan wa bagid ta nasipyat. Napaiyang pa lakaw-lakaw. Misis, hilaron pa kita. Duda na kita aning lihaw ka ni. Nah, murag maugit siguro ng tuhan. Maugit siguro ni. Ay, tuhan na be. Oy. Unsa man na? May buntag, sir. Ang buntag pod. Asa man murag lahi na nawala naman ning ako naupaw naman akong lukbati dire. Ikaw daig panguha diha di ay. Kinsa man ka, sir? Ay ako ra man puy tagihan ning imong gi hinahinay og kuha diha. Unsa may mas mayog ipabarangay ti ka? Nangid magugod dito ganina pag sulod na ko dariyo. Say nanghid. Kinsa imong gipananghiran? Katong babae dito ba? Katong babae dito, asawa man siguro to nimo. Asawa nga ulit tawo man ko. Unsa man na? Padayon gyud ka? Nangid lagi ko. Katong babae dito na nasa balkon. Ako ra man isa dire. O may laing tawo. Ulit tawo man ko. Kasi luro tong gipananghiran lugar. Ayay. Nagpalusot na po kang So dili yung pasabot diri pangilabot dili ako ha. kinsa man day lain day pasangin lang ikaw ra mo nanguha diha. Ato tag barangay ta barangay. Yung pa bara Tarong- mo mo nga nangid magko. Nanghid sa imong mata nga. Kani dagmi. Ganihar yung kapaniid di mo ba? Gabi gud nimong tanaw-tanaw ng mga tanom. Oh, tanawar gud na nga upaw na wala ko'y makuha. Apil akong kapay isa na lang kabukbunga. Nya ikaw ri tawag nakita diya nga dugay ra gid ta kagipanid-an tawhana ka ha. Say isa Unsay ngalan nimo? Ulo pa man ha. Unsay ngalan nimo? Taga-asa man ka? Tugan ba? Mag-abot gid ta sa barangay ani na. Tato sa barangay ta. Wa gyud ka na nanghid nako ba? Nangid lagi ko sir bahala. Wala lagi ka na nangid. Sige, punit gani ron, di ba? Katilaw yung... Adi, pag yung... Adi, yung ka mo. Hawa. Sir. Nga ka, ha? Kita ka ni? No. Ano tag barangay ba? Ay mo na ningali ko ati ba? Asa mo ka patulog? Asa mo ka patulog?